na ay mga tao nga gatuo nga inig kamatay makapahuway na ta. Di ba mao man ang ubano ang murabag kapoy na kayo, bugat na kayo mong giantos, moingon na lang ka, patya na lang ko para makapahuway ko. Mao ni ang tema sa pag-ampo ni Tobit o ni kanini ang Sarah. Taas-taas man tong atong unang pagbasa, pero ang ilag yung tema, patya na lang ko, Lord. Kamu nakasuway na mo, ana? Mag-ampo mo? Patya na lang ko? Papa? May mo din kay pirme yung Lord, buhia in taon ko. Bisag galisod naglakaw, Ginoo in taon, buhia in taon ko. Bisag din na kamaong mutagamta mo unsay lami sa pagkaon, kay wa na sa ingipon, Ginoo in taon, buhia pa in taon ko. Ana gyud mao sanay akong nabiliban ninyo kay inaana sad mo ka. Ingon ana sad mo ka atat sa ning kalibutan. So si Kristo may pahinomdom nato dinhi sa atong kanini ang ebanghelyo nga ang Dios sa mga buhi. So kung nagtuo tas Ginoo, pirmi gitang buhi. Di ta mamatay. Na kay Dios man siya sa mga buhi. Pero dunay kalainan ang mga tao nga gikuyog sa Ginoo dito sa langit ug ang mga tao nga niya pas kalibutan. Dunay kalainan. Kaya ang dito sa langit, wa na may kasakit dito. Wa na kasakit dito. Wa na say sakit. Nya dinhi sa kalibutan, ni agid nan kasakit ug mga sakit. Asa man mo ganahan mo puyo, langit o dinhi? Tubag, kusga ko na ba? Langit. Na. Yang sao man pag-atog langit, kinahanglan dinhis kalibutan, di gid ta magreklamo. Wa gi reklamo. Bisag unsa pay dangatan dinhis kalibutan, huna-hunaa gyud kanunay nga ang Ginoo mo'y nagbuot ana. Ay gyud reklamo. Nya ikaduha, huna-hunaa kanunay nga maunay imong agianan padung adto sa gingharias langit. Kanindot ana. Kana bang nanglitan ron, sigihan na kagkulatas imong bana. Ika, Lord, nindot sa kog agianan da, manglagom gyud akong naong. Ana. Parehang Tobit, nabuta siya. Kay naithan adto to ang ni araban ni sayaw ni say. Basig ang pare inoy maithan ani na din ajud kakita sa madre. Nay ko anda sayaw say. Ay nana, nabutas Tobit. Iyang hunahunahon nga mausad niya akong agianan padung sa langit nga mahimo kong buta. Si Sarah, naminyo siya niya, di pa gani sila makahimo sa ilang gitawag og marital act, kanang pakighilawas, mamatay ang iyang bana. 7 ka bukod to. Sa dipa mabugos ang kaminyoon, mamatay na. Inigsod palas kwarto daan. Ako na di sa kong sugutan na ipatay sa daan. Ang mga sa tingali, uwa pa man mabugos, di sa ato pa. Uwa pa'y gitawag nag-consumption man na sa in English, nga ang marriage, makompleto man na, inigkasal din kana ikasal din 50% pa na sa validity sa marriage. Ang kuana na ang another 50% kung doon na sila pagpakighilawa sa usag-usa. Mag-sex sila. Mao na to ang makapakumpleto. Bugos ba? Makapabugos. So karon wa pa mabugos, mamatay man. Lisod sa nainanaw no? Sakit. Mao tong sa unang panahon pa gyud na sikat kay ng babae nga daghag anak, mao magi ilang tema. Karon sikat naman ang babae nga jutay rag anak. Yola ka nice nimo, oy giunsa man ninyo nga jutay raman mog baby. Ana man na sila karon. Pero mura ganig baktin ang imong anak. Ingon ka, ala kadanghagod ninyo. Wa ana man ka, pero sa unang panahon lahi. Padaghanay gitog anak.
Og daghan kag anak, mas bulahan ka. Og wa kay anak, labi na gyud mamatay ang imong bana, nya wa kay anak, portig yung luoyan nimo, tamayon ka. Mao ni dinhi hasta ang ilang sulugoon ni Sara, ang iyang maid nga babae, ming tamay niya. Kaya nahadlok man sa itong matakdan. Mingom sa itong babae nga, maid, batanon pa man to, siya, matakdan pa lang ko niya kung amo nga mupatay og bana. Ana, ang curse ba? Ang curse, mutakod nila. Motong ningon siya, layas din dito ka tipo na to mga patay ni mong bana. Sakit kayo na Imo pag yung maid, niya anaon kag sulti. Motong gusto sa siya magpakamatay. So nindot unta hunahon sa tong Sara nga ang akong agianan sa langit mao ang pagpatay og mga bana. Ana. Nindot no. Kamo din nagsimba karon. Okay ra ninyo mamatay mo karon taod-taod. Okay dili. May sa nang moingon ka, ang ako ding agianan padong sa langit no, ang pagkalikto ra gyud kay pag human akong basa, patay man dayon ko. O kani sa akong pagkapari, di maingon sa ko ang agianan sa akong padong sa langit, ang akong pagkapari. Pag human ako gwali, patay na yun. Ana, no. Or ang pagpangulikta ba ka noon? Ako agianan sa langit ba? Kanig yung pagpangulikta kay daghan, kay mudunit, basta ako'y muhangyo. Ana ba? No. Sa ato bang mga kuan ba? Ato mga donors, kay naaman sa uban nga bisan pag magsigig simba, di yun mudunit. Na bang palibagbag lang ba? Pero ni ay wa magsimba din anang magsigig dunit. So agiana sa tingin na padong sa langit. Pero kanang nagpalibagbag, ang botasan na sila padong. Bitaw. Kana ba? Mo na ningon si Kristo, lahi kayo ang kinabuhi didto sa langit. Unya ang mga tao sang nias kalibutan nga nangandoy nga malangit, lahi sa tag kinabuhi. Ngano man, relax kay ta. Panahon sa kasakit, kahibaw ta, agiana ni makapasantos din ako. Panahon sa kalipay, mingon sa ta, praise the Lord, ako ning i-share ang akong kalipay sa akong isig katao. Para guna nang dako kay kag sweldo, kay dako kag posisyon sa gobyerno or sa kompanya, dako kay kag sweldo, nakapalit kag yuta nga dako. Nakita kas imo mga silingan nga way hapit pinuyanan. Lipay kay ka nga dako kay kag sweldo. Unsa may imong buhaton? Imo nang tigomon o imong ipaambit aning niya in taong gailaid sa kalisod? O kamo pa'y tagaag dakong sweldo, ipaambit o tigomon? Wa masad mo yung sweldo. Mao na, o kamo pa kay na dakong sweldo or dakong income, ambot lang nga naong ninyo. Sus. Pero congratulations kung naa ka na. Kana bang ang kalipay ipaambit, ang kasakit atong antoson. Usahay manggod kita lahi ang atong kalipay ato, ang atong kasakit mo'y atong ipaambit. Nga buangon kay tang dagko. Tanawag masakitan na ka. Di ba una pa kamutagad sa imong bana. Imo ding ipaambit. Ikaw, yaw-yaw kag mayo. Pero sanayang nalipay pa ka, sige lang kag TikTok, sige kag selfie, lipay kay kastanan. Di juga mo tagad sa imong bana or sa imong asawa, pero ini kasakit na, o nanay kasakit, hala, to ana, sige nagduol. Abisar ako pare, na may daghang mga tao diyang malipayon kay kastanan, di gyud mo duol, napadir, di akong donasyon, ana, mana ba? Ini kasakit na, bluos lagtigs, padir iampo in town, padir na COVID, iampo in town, padir iampo, padir gioperahan, padir stage 4 na, iampo in town, padir. Ako pagi, sulan-sulon. Pero mao sa na akong role, tigampo. Pero nga ako lang ba, ano bang mahinumdum lang kas imong isig katao, kung na kay kasakit, pero kung na kay kalipay, murag ikaw ragyod. Parehagod ang mga anak sad, nga buangon kayong dagko, samtang enjoy pa kayo sa iyang uyab, hala, siging suroy, bisan pag ingnon sa mga ginikanan, ayaw nagbuhata, ay mo pagsigig laag kay madisgrasya mo ana, sige lang yun, di yun maminaw, tanawa inig suka-suka. Labi nagbiyaan na sa uyab nga laki, kusog ang mutukhang, inig suka-suka, pauli ginas ginikanan, hilak-hilak pa.
atiman sang ginikanan. Adto magtago dito. Antod mudako ang tiyan. Antod manganak. Ini kung magpanganak, ibilin lang bata. To naga short-short na sang mubo kayo. Sige na sang kuyog dito, buang-buang dako. Hindi ka disgrasya na sa dato, balik na sad. Ingon ana usahay tanong. Mao na sa ata masakit or gisakit or nasakitan, magkat-on ta pagpaambit sa tong kalipay. Kani si Tobit, kusog kay ning mutabang siyang isig katao. Mao na nga sa panahon siyang kasakit, daghan sang nitabang niya. Og moabot ang panahon nga kining atong kasakit nya matinabangon kay ta, atong ihangad sa Ginoo, matod pa diri sa unang pagbasa, gidungog sa Ginoo ang ilang mga pag-ampo. Kini sad si Sarah, matinabangon sad ni siya. Mao na nga di gyud siya mobalibad kun kay sa unang panahon buya-buya man to. Og ibuya siya laing laki, iyang paminaw mo man akong way of service. Sugot lang sa siya. Di siya magmahay ba na kapito na ko na, kalima na ko na kuan naminyo, paminyo, di na ko tagam na ko anang buangan, buhata na. Wanay kapuslanan. Sige lang isyag minyo. Hangtod yun nga pito na yun kabuok ang namatay. O natao pa ko ato, nya iminyo sa ko dito. Patay sa tingal. O na, nga naman, ang focus, dili ang lawas, kung dili ang ato yung kalag. O na sa atong salmo responsoryo, ang atong giingon diri, kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Pasabot, focus tas kalag, dili tas lawas. Kay kanang lawas, mulabay ra man na. Ang kalag yun maoy permanente, mo'y mo padayon. So ay kay kabalakag na sakit imong lawas, basta himsog lang imong kalag. Nya kanus aman mahimsog, kung kamaotang mo dawat sa tanang kasakit og sakit aning kalibutan na, nya dili kita mo undang sa pagpaminaw o pagsunod sa pulong sa Ginoo. Nindog ta.